Jeremiah 7. Gisugo sa Ginoo si Jeremias sa pagsangyaw niining maong mensahe didto sa ganghan sa templo diin ang katawhan sa Juda mosulod aron pagsimba sa Ginoo. Si Jeremias miingon, "Pamati kamo, ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon. Husba ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga binuhatan aron tugutan ko kamo sa pagpadayon sa pagpuyo dinhi. Ayaw na kamugtuon niining bakak nga mga pulong. Layo kita sa kadaot kay aniagod kita sa templo sa Ginoo. Ayaw na kamo pagbuhat og daotan ug ayaw na kamo pamintaha. Ayaw na ninyog daog-dauga ang mga langyaw, mga ilo ug ang mga byuda. Hunong na kamo sa pagpatay sa mga dili sad-an dinhi niining balaan nga dapit. Ayaw na kamo simba sa mga Dios kay makalaglag kini kaninyo. Kung tumano ninyo kining akong gisulti, tugutan ko kamo sa pagpadayon og puyo niining yutaa nga gihatag ko sa dayon ngadto sa inyong katigulangan. Ang gisaligan ninyo mao ang malimbungon nga mga pulong. Nangawat kamo, nagpatay, nanapaw, nanumpagbakak, naghalad ngadto kang Baal ug nagsimba sa mga Diyos nga wala ninyo mailhi kaniadto. Nagpadayon kamo pagbuhat sa akong gikasilagan ug unya motindog kamo sa akong atubangan sulod sa akong templo ug moingon, walay kadaot nga moabot kanato. Nagdahom ba kamo nga ang akong templo maoy taguanan sa mga tulisan? Nakita ko ang tanan ninyong gibuhat. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Pangadto kamo sa silo nga maoy unang dapit nga akong gipili nga adto ako simbaha. Ug tan-awa ninyo kung giunsa ko ang maong dapit tungod sa pagkadautan sa Israel, ang akong katawhan. Gibuhat ninyo kining tanang sala nga gipanghinganlan ko. Bisag kapila ko na kamo pasidan-i. Nagdumili kamo sa pagpatalinghog kanako ug nagpakabungol kamo sa dihang gitawag ko kamo. Ako ang Ginoo nga ang nagsulti niini. Tungod niini ang gibuhat ko didto sa silo, buhaton ko usab ngadto sa akong templo nga inyong gisaligan ug ngadto sa dapit nga gihatag ko kaninyo ug sa inyong katigulangan. Hinginlan ko kamo gikan sa akong atubangan sama sa akong gibuhat ngadto sa inyong mga kadugo, ang katawhan sa Ephraim. Miingon ang Ginoo, Jeremias, ayaw na pag-ampo alang niining maong katawhan. Ayaw paghilak tungod kanila. Ayaw pagpangilyo po kanako kay dili na ako magpatalinghog kanimo. Wala ka ba makakita sa ilang gibuhat didto sa mga syudad sa Juda o sa kadalanan sa Jerusalem? Nangahoy ang kabataan o naghaling ang kalalakinan o ang kababayenan, nagmasa sa harina aron himuon nga pan, alang sa ilang diyosa nga kuno, maoy rayna sa langit. Naghalad usab silag mga ilimnon ngadto sa uban pang mga Diyos, aron pakaulawan nila ako. Apan ako bagayod kaha ang ilang gipalagot? Dili. Sila ra ang maulawan. Busa ako ang Ginoong Diyos magpahamtang kanila sa akong kapintas dinhi niining templo ha. Pahamtangan ko sa akong kapintas ang katawhan ug ang kahayupan, lakip ang kakahuyan ug ang kaumahan. Ang akong kasuko sama sa kalayo nga walay makapalong. O katawhan ko, maayo pagkauno na lamang ninyo ang mga mananap nga sunugon unta sa hingpit diha sa halaran, lakip sa mga halad nga gitugot kaninyo pagkaon.
Ako ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel, maoy nagsulti niini. Sa pagdala ko sa inyong katigulangan gikan sa Ehipto, wala ko sila sugua sa paghimog mga halad nga sunugon. Apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan aron ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa kinabuhi sumala sa akong kabubuton aron magmauswagon sila. Apan wala sila mutuman o magtagad niini. Gibuhat hinuon nila ang gidikta kanila sa gahi o sa kadautan nilang kasing-kasing o misamot hinuon silag kadautan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan gikan sa Ehipto, hangtod karon, nagsigi ako padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalinghog o magtagad ni kanila. Misamot hinuon ang kagahi sa inyong ulo ug mas dautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa Jeremias isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila apan dili sila motubag. Sultihi sila nga ang ilang nasud wala magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios o dili sila buot nga tudluan. Alang kanila wala nay kamatuoran o dili na gani sila maghisgot bahin niini. Pagbangutan kamong katawhan sa Jerusalem, putli ang inyong buhok ug isalibay kini. Tugtuga ang huni sa paglubong didto sa kabungturan kay ako, ang Ginoo misalikway ug mitalikod na niining katawhan nga akong gikaligot-gutan. Ako, ang Ginoo, ang nagsulti niini. Nakahimo og dautan ang katawhan sa Juda. Gipahiluna nila ang ilang mga Diyos nga akong gidumtan sa sulod sa akong templo o sa ingon, gipasipad-an nila kini. Didto sa walog sa Hinom, nagtukod sila halaran nga ginganlag Tofet aron didto sunugon ang ilang mga anak, ingon nga halad. Wala ko sila sugua sa pagbuhat niini og wala gani kini, musantop sa akong hunahuna. Ug moabot na gayud ang panahon nga dili na kini nganlag Tofet o walog sa Hinom, nganlan na kinigwalog sa kamatay kay ipanglubong nila ang daghang tawo didto sa Tofet kay wala nay dapit nga kalubngan. Ang mga minatay pangan-on na lamang sa mga langgam o sa mga mananap nga ihalas o wala nay makaabog kanila. Ang maong yuta mahimo ng usa ka disyerto o didto sa mga syudad sa Juda o sa kadalanan sa Jerusalem. Wala nay madungog nga pagmaya o hudyaka o wala nay mabati pang tingog sa mga bag-ong ninyo.